Esther, panghiposa rin rin kuan, pangkuan na rin mong mga pinaypay dire ah. Dali. Dali. Bukasa rin mong mga pinaypay dire ah, dali. Aron mapilo nimo. Dali, dali. Ate. Sige, dali, dali. Pinaypay, bukasa. Ayan oh. Mga puti, mong panty, short, aron pilo nimo dito. Dali. Pangmukas. Asa man tuura na imong mga sinina, hay may imong mga sinina diha. Tao. Tara. Ta katong mga panty nimo og mga short itong puti. Agaw. Wa. Basta na imong tuwalya. Di na mao. Katurang usa kana tuwalya na nang kuan kana t-shirt ni puti kana imuha na. Una. Katong una kana duha. Hala. Di na mao imo diha. Pila na dito. Karon nga kuan. Pamilo diha. Ngay kuan. Tiling kurangan nimo oh. Oh. Pamila na i-short sa imong kuan. Short sa imong mga sa imong drawer. Kaya magkuha ko dito kuhan sa imo ha. Magkuha ko katol kay daghan lamok. Pamilo. Kanang lamok ka mao mamilo. Ayo na isod na dito sa imong drawer ang imong pinilo. Ayo. Sa may isod na imong drawer diha. Hay na. Na pangpila. So ato gipapilo yang mga linabhan guys. Na itong mandaran kay aron makamao. Kana mga hangir ibutang diri tigom po na diri sa mga hangir. Kana mga t-shirt, pila, isuod sa drawer, kana imong panty, ilain po ng imong mga panty, isuod gyapon sa drawer. Para kay mga sinina, ang uban nimong sinina dito sa balay kayo. Usari ka kuhanan imong labhonon. No. Dapat makamao. Diba? Oops. Tapos ka ng mga online, i-fill up po dati ay pod biyay nga kanang ingon anak lang. Mura og hinigdaas iring na. Oo, mura hinigdaas iring kay biyaan naman imong ingon anak. O diya pagali ko ano. Diba? Pila na kanang habol. Des babaw, des buta babaw. Babaw abi na be. Kaya na ko na siya may kuan kalay. Kala pila na imong habol, imong bedsheet. Bila ni hasta tong imong habol. Para kuan na gyud practice ba? No? So kada adlaw ana ati mo na imong buhaton ha. Pilo. Ok. Ya. Pax. O diara skilid. Dala skilid. O kanang habol. Pila ng habol. Para hapsay kay tanawon. Di ba? Kay kung dili na mo pilon ana. Una. So ana na ka matug diha ng bedsheet unihang gabi ha. Ipatong-patong ng unlan. Iayo nag-file ng unlan dito. O ana, hasta ring usa. Okay na. Huma na to. Oo na, mura. Ala. Tapaon, napamanday gibitay nimo. Kuan ang kuan. Pila na, napamanday gihangir nimo diha. Kana o pila. Para wa nay kuan, ambi na bihangir be. Be. Hasta nang ilawom sa hangir kanang ilangi hangir na ilawom kuan na. Ano bay hangir. Ambi na be. Kana tanan hangir. Para limpyo ni imong balay kay murag nagsugamot na imong naong sa imong balay. No? Ako nang gilimpyuhan imong CR. Kay ni mahong imong CR ni mahong asno. Oh. Isuod na dito kanang imong mga pangbalay nga mga blouse isuod na dito sa drawer. Para
Malimpyo na ni dinhi kay paitag way gi wa magkali. Iso na dito ate. Ha? Highway kwarta ba? Nay kwarta na. Haman. Dabi so. Aw piso. Oh. Nagid ay kwarta. Na. Na so dito drawer. Kana sus ka very good ba oy. Unya. No. Humana. Okay. Oh, inom dayon ay. Sana all. Humana gyud. Okay.